Hi Lobs, or ladies and boys. Welcome back again dari sa tuang YouTube channel og karon another confession na sab ang atong basahon nga gikan ni siya sa tuang messenger. Gisend ni siya sa tuang messenger sa tuang Facebook nga Bay Gamay. So kung na may mga confessions dara, pwede na siyang i-send through sa akong messenger para ato na siyang mabasa dara. I-search niyo palihog ang Bay Gamay, B-A-Y space G-A-M-A-Y. O karon ladies and boys, ani ana ang confession nga atong basahon karon. Hi Bay, og sa tanang mga naminaw karon. Ako day si Lia, na ako dari karon somewhere in Manila. Na ako'y close friend. Ato lang siyang tawagon nga Jaya. Sige kong invite niya nga moanhi dari sa boarding house. Siya pod kay sige lang siya og oo. Nga na-excite na jud ko nga moanhi siya. Niingon pa siya nga dagaton daw siya kung magbas. Pero ingon pod niya nga okay na lang po daw kay naa siya'y kaila nga naay motor. Tawagon lang to siya sa pangalan nga Steve. Nagsigilan jud mi og sabot nga moanhi sa balay ba unya dili madayon kay busy daw si Steve. Nya sige naming duha og bagotbot. Nya one time nanawag kong Jaya nya busy man suningon ko nga kinsay ka istorya niya. Ganiha pa ko ni tawag. Ngan si Jaya nga si Steve daw. Nitubag ko nga, patanawag ko ng Steve be, kung nganong gasige lang nga mapuspo ng inyong paganhi. So mo to nga iyahang gi-join sa call. So kami nantulo. Sa ito nga time, naka-lipstick na ko o nakakilay ko. Niya nakasando ko. Si Steve di ay at that time kay on duty pa. So mo tong kami nantulo ang nagtawagay. Pagkakita niya nako, nitutok man na siya nako. Dere na yun na siya nako naglantaw. Nya amora jud nga mulantaw siya sa kong cleavage kay nakasando lagi ko. Pero halaka, kay nganong gikilig man ang inyong lola. Inya gikulbaan man ko. Bitaw, nya giisgot mi ato kung kanusa sila mo dayon og ari sa balay. Well, nag-istoryahan na mintulo, sige di siya tutok na ko ba? O niya si Jaya, kay nakabantay, mo nang sige po siya katawa. Sumoto nga dito na nagsugod ang tanan. Iyahan akong gi-PM, iyahan ang gi-stalk ako ang Facebook. Nganong nakabalo ko, kay na siya'y mga pangutana jod about sa ko ang mga post. Pero ambot ba? Gikilig man hinoon ko. Nya every morning, sige na siya karit na ko. Nya sige siya pangutana kung gakaon na ba ko. Ahaka, gikilig man jud hinoon ko ana. Pero si Gia wala siya kabalo nga nag-chat-chat na mi. Sa moto nga niingon ko nga ako nalay adto ilahang Jaya. Mag-commute na lang ko. Pero nitubag siya nga ayaw daw kay kawaton unya ko. Gikilig man hinuon ko ana. Daningon siya nga lowbat na daw siya o kinahanglan siya mag-charge. Ningon rapod ko og sige. Pagkataod-taod kani chat siya, "Hi Lia, nitubag po ko nga full charge na ka." Ingon siya nga wala pa pero giibot na niya. Kay nakakamiss raw ako. Nakakaasar. Sa moto nang labay ang mga adlaw nga sige na may chat-chat niya. Kana bitawng nagpangita na ko niya. Pero dili pud ko muuna kay maulaw baya pud ta. Pa-hard to get pud ta gamay oy. So kada gabi na pud ay siya nga sa kwarto na siya matulog. Natingala iyang mga kauban sa balay. Nganong sa kwarto na siya matulog nga dili man siya unta ganahan sa kwarto kaysa sala raday unta siya magtulugan.
Sumoto nga niingon si Steve nako nga himuan ako siya account kanang amo ang duha para solo namo ang usag-usa. Ug dili padaymian ni uyab ha. Sumoto nga ako pa siyang gihimuan. So padayon na may chat-chat kada gabi usahay kay moabot sud may alas 12. Bisan na unsa na lang amo ang topic. Dili jud may mahotdan og topic. Nya sige migpasahan og picture niya. Moingon na gyud na siya nga kalami man nimo gakson ba. Murag lain na jud iyahang nilantawan nako. Og tuyo-tuyoon jud po nako ba og pa-cleavage. Hangtod sa niingon na siya nga pakit ako si Mojave. Ambot pud ba nga naunsa pud ko nga ako pud nga gipakita niya. Porya buyag biya pod ako ang kokomelon ba. Naglain na pod ako ang pamati so pagkakita niya, niingon na pod siya nga kalami baya juday. Ug niingon pa yun siya nga sakit daw iyang puson. So ako siyang ingnan nga hala, ipagawas na. Imagine lang nga ako anang imuhang kamot. Aha ka lagi. Unya dili pabiami-ani uyab nga time. Sumoto nga dugay siya nag-reply kay naagi da siya gibuhat. Pagkataod-taod kay ni chat siya. Ug ako siyang ipangutana, nakaraos ka na ba? Nitubag siya nga hapuhap lang daw. Unya pagkasunod gabi nanguyab na yun siya nako. So alang man og magpakipot pa kuno. Siyempre, gisugot dayo nako siya. Hastang lipaya na mong duha. Kalami jud sa feelings oy. Unya murag nagkita na mi sa personal no. Wala para ba. Pero ahak jud oy. Love na jud nako siya. Og ma-feel og makita po nako nga love po ko niya. Sumoto nga na one time nga nag-video call na pod ming tulo nilang Gia. Nagdesisyon na jud siya nga dayon na jud ang iyang pag-anhi sa balay. Pero wala jud ni kabalo si Jaya nga kami na. Ahak jud. Anya giset na ang adlaw silang pag-ani. Sus dili jud ko mahilo na oy. Ahak jud ba nga kilig to the max man jud. Ningon pa siya nga kung magkita daw mi kay gakos jud kuno dayon. Unya mag-kiss kuno mi dayon. Nya niingon pa gyud siya nga makagakos na jud kuno siya nako. Sumoto nga na dayon jud ang ilahang pag-anhi. Gisugat na ko sila kay medyo sudlunon man ang amo ang boarding house. Pero di ay, adiser ko ning sugat, akong gipahumutan akong room. Unya nagpa-aircon ko. Unya nagpa-print pa ko pa-welcome nilang duha. Unya napay lights nga color-color. Sumoto nga ako na silang gisugat. Hala, pagkakita na ako kay hastang lipaya jud na ako nga wala ko kasabot sa kong gibate. Ingon pa siya ato nga kalami daw inaog sa motor o gakson ko. Pero wala daw niya buhata kay basin matingala si Jaya. Unya ako ato nga time kay nagpagwapa jud ko. Sa moto, nga pagsulod nila sa boarding house ay grabe na kabugnaw. Si Jaya di ay akong gipauna og sulod, unya nagpabilin paming duha sa gawas. Kay iya hapaman nga tabunan ang motor. Unya di adto na nga sa gawas pa lang iyahan akong gigakos og hugot. Unya ni kiss dayon. Aha ka dyan. Sa moto nga nisulod nami og ipakaaw na ko sila. Unya nagpalit kog duha ka Red Horse. Kami lang duha ni Jaya ang gainom ug wala siya ni Apil. While nag-inom kinagtapad mi nga naglingkod. Sige na siya pangusiba ug sigig pamislit kay himos daw kuno kaayo ko. Lami jud daw kuno ko. Ahak jud. Sumoto nga mga 12 AM na may nahumanato. Niingon ako nga mga tulog na ta. Ug sa papag ming tulo na tulog pa.
Siya, ako og si Jaya. Niingon pa kung Jaya nga siya sa tunga, pero dili man siya. So nagtapad jud mi. Tugnaw na kaayo. Ang akong posisyon kay nakakulob ko ba. Niya nabantayan yun ako nga si Jaya kay natulog na. Siguro kay gikapoy sa biyahe ug nakatagay po. So before day mi nga tulog, niadto pa day si Steve sa CR ug nag-ilis og boxer. Niingon man ni si Jaya nga halalaya. Murag kadako lagi. Unya perte na kong katawa. Siguro kay gagahi na to ya. Bitaw. Sa moto nga gipalong na nako ang suga. Unya nagpabilin ang ilaw nga color ba. Kanang murag pang disco. So murag romantic jud anto. Nakabantay jud ko nga natulog na si Jaya. Kay naghagok naman. Pero ako kay wala pa. Og labaw na si Steve. Sige gid siya panguhit. Touching na kay siya sa kumbukton. Og iyahan na nang kusay-kusion. Nya naadyoy kaisa na. Nga iyaha kong gipaa. Hindi nakuratan ko. Aha ka dyan. Sa moto nga ning atubang pa ko niya. Puslan man. Pag atubang nako, gikisan jud dayon ko niya. Niya ako kay murag wala ra. Pero sa sige kiss niya nako, gilok naman ba. Mautong nimbalos bitaw kiss. Ug wala na jud may kahuna-huna nga naaday may katapan. Wala para ba jud kabalo si Jaya nga nauyab nami. Ahak jud. Grabe na jud namong chula. Basa na jud ko kayo. Ug ahak kaayo iyahang kamot, iyahan ang gikuot sa kuang dukan ba. Hasta mang giluka. Unya lami na jud ba. Ug sa dihang nga iyahan ang gikis ang kuang dukan. Igo araniya giwakli ako ang para. Hasta ang giluka na jud. Unya nitindog man na siya galit. Ug ningon siya nga pwede. Pagkakita nako kay hastang tinduga naman sa iyahang bunan. Ug nakahuna-huna yud ko sa giingon ni Jaya. Wala na ko nakatingog. Ni patong naman na siya. Ug iyahan akong gihupuan. Iyahan namang gisulod ang iyang fingers. Kaulaw. Basa na jud kayo ko. As in. Unya ahak jud kaayo. Kay iyahan man ang gipuka ako ang legs. Og sabay sulod. Murag nabot akan nako kay kadako nga ka-hard na jud. Sumoto nga in and out na siya. Hastang lami jud. Pero si Jaya natulog pa. Sumoto nga nahuman naming duha. Nakaraos ra jud daw kuno. Pero niingon siya nga pwedeng isa pa. Sumoto nga iyaha kong gitrapuhan kay basa kayo kong tiyan. Kay iyaha mang kwitro. Dayon ni patong naman po na siya og utro og wala na jud ko inahimo. Gimingaw na jud ko ani ba kay dugay naman kong walay uyab. Unya siya kay dugay na po daong wala katila. Kaya nag-focus siya sa iyang work o sa iyang mga anak. Na siya'y anak duha, unya patay na iyang asawa. Sugod ato wala daw siya'y uyab. Pero ambot ba, kinama ko'y uyab sa una. Pero dili jud ing ani ako ang na-feel ba. Heaven jud kayo. Charap kayo. Samot na ko mag-in and out. Sabay kiss sa kong dukan ug sa ko ang lips. Dili jud ma-explain. Sa moto nga after 2 rounds nangatulog namin. Lami kay sa feelings. Pero ahak jud kaayo.
Kay pagkakadlaw na pod kay nangaraw na pod siya. So naka 3 rounds na pod may. Kadtong ikatulong round kay dugay gid siya na human. Basta kay grabe jud niyang pahimulos na ko. Murag wala na jud ko'y pakialam nga naa sa mong pagpag kay magtuya-tuya na. Pagkahuman na mo gikusi kong Jaya, gikabuhi daw siya. Ahak. Murag nakabantay gid siya og naniid. Moto nga niingon ko nga mag-init sa og tubig kay gikabuhi manday ka. Unya si Steve kay ning bakod na kay nag-CR. Ug ning si Jaya, nga kabalo ba ka nga nakabantay ko ninyo? Naghimo mog milagro. Ahak ra mo. Uyab na day mo. Ako kay nakatawara. Ug ningon pa si Jaya, maong gikabuhi ko kay nalipong ko sa pagpag nga murag nagtuya-tunga. Ingon siya nga kalami jud kuno ibakod oy. Pero maulaw lang daw siyang Steve pa. Sakit na daw kaayo ihang posisyon kay wala siya ilihok-lihok. Og nangatawa rami. Naulaw naman hinuon daw siya ni Steve. Sa moto nga pagkabuntag na merkado may. Unya, nag-inom na pod og tiwas og nag-video kay. Ining mag-CR si Jaya kay dali-dali dayon may og tsula. Bitaw. Pagkaodto ato, niingon siya nga mga tulog daw may. Murag walay tulog kay halos si Steve magbuntag man. Ahakay. Sa moto nga pagkahuman mo og video kay mga alauna gito sa hapon na nga tulog ming tulog. Sumoto, nga kaisahan na pod ko niya. Niingon siya manggod, nga isa pa tabi. Manguli na rabami unya. So nimbalhin na sa salog, kay saba ang katre. Basin makamata na pod si Jaya. Basta kay dito, grabe na pod namong kitchen. Dito jud ko nakatilaw og romansa. Nga wala dire. Wala dito. Gikaon jud ko niya og maayo. Hastang pangigil niya nga mura jud og wala may kauban ba. Mo nang ginasampungan niya akong papa. Kay makaungol jud ko sa kalami. Sumoto nga pagkahapon nang uli na sila ug ako kay hastang mingaw. Basta nga akong bedsheet og habol, pila jud to kaadlaw nga wala na ko labi. Kay sige ra na kog simhuton. Namilit pa jud iyahang perfume ba. Kalami jud sa feelings pa. Nga love nimo siya. Og love pod kaniya ba. Sumoto. Nga sukad ato, sige na siya balik-balik diri sa boarding house. Kay nakatuod naman siya. Ug wala jud kalibutan si Jaya nga mag-arian na siya. Kadaari niya na dyan na siya'y dala nga mga pagkaon ba. Unya, ako ang magluluto po. Ang among style, kay 1 round muna bago kain. Nakatry dyan mi anang nagkaondaan na bago ang 1 round, kahangak man niya. Kasakit sa kilid. Basin magka-appendix pa mi. Haka dyan. Sumoto, nga bisan asa dyan ning marites no. Naadyo'y naka-report sa kong landlady ba nga ari na magtulugan ako ang uyab. Mauto nga niingon si ate nga bawal daw matulog ang uyab. Okay lang daw og mamisita. Sus, morag na hilis ko kay ako jud toy kipabati-bati ba. Kay ako rabia dere ang magtulugan ng uyab. Nya akong gisultihan si Steve, moto nga wala na siya ni are. Og pila na ka weeks nga wala mi nakita. Sige lang mi video call. Mong niingon siya nga mag-hotel na lang daw mi. Nisugot po ko. Siya daw ang bahala sa pagkaon. Niingon ko nga ako'y bahala sa pagkaon og siya sa bayad. Luoy pud biya siya kay naay duha ka na. Moto nga nagsabot na mi. Nagluto jud ko daag sudan ana para amo ang balon. Kay grabe jud may mangaon. Sa moto nga nagkita.
Nagkalisod jud ko sa akong dala kay naa pa joy mga prutas. Sumoto nga gisugat ko niya. Pagsugat niya, hasta jud na akong kulbaa nga ka-excited jud kay pila pud biya may ka-weeks nga wala makita. Iyaha din kong gigakos ug wala yun siya'y pakialam oy bisag na ay mga tao ba. Ug before mi misulod sa hotel, nihapit sa may groceries ba. Nipalit mig tubig ug nipalit sad mig fresh milk pa. Samot jud nga kadaghan amo ang dala. Sa moto nga pag-check-in na mo, kaulaw lagi kay daghan kaayo mig dala. Sa moto, nga nikuha siya 10 hours. Ahak na jud. Manghapdos jud ko ani. Sa moto nga pagsulod pa lang namo, gilak dayon niya ang door o gibutang tanang dala. Basta grabe na niyang halok, pagkakos. Basta bisan aha na lang may magpalami. Grabe na jud namo kawail. Nakadagdag jud sa gana ba kay naay sa amin sa kilid ug napajud sa kesame. Ug wala jud ko nagpagansi oy. Gikaon sa nako siya. Basta kay ungol jud siya maayo pa. Kusog po jud ay siya moungol pa. Ay kadto day sa boarding house, nagpugong ra po di ay siya. Ug niingon pa siya nga maayo ko no kayo ko. Gibuhat jud namo ang tanan. Kay love jud namo ang usag-usa. Hantod sa nasundan na. Ug nasundan nga sige na may hotel ba. Pero tag 24 hours na among baon. Kalami jud sa feelings, nakauban nimo ang taong pinaka-love nimo. Wala na kay pangitaon pa. 8 months na dayme. Ug ani lang gihapon among setup. Di pa ko ready mag-asawa ba. Nya sa mong 8 months, wala jud may away nga dako. Kay buutan kayo siya. Ug iya kong pauyon-uyunan ug magkasinabot jud ming duha pa. May pagka-joker puday siya. Mo nang dili siya boring kauban. Nya caring pa jud kayo siya. Sa moto, nga dinhi na lang sa kutaman. Daghang salamat. Ladies and boys, dunga na po tag-ingon. Sana all.